Kaning batang gamay ko sampun eh. Kasabit. Kare. Kani ba? Ah, Kaning gidujan. awa. Oh, usa man ang gidujan di ay. Unla na kay dikan. Kamatis. Kayang bunog. Kinsa kaning batang gamay ha? Unla na kay natug tong anak liling. Mm. Hello, Mads. Kumusta man ka, Mads? Okay ra. Muna ang kumari, guys, nga. Dugay-dugay na nga panahon mo magkita, guys. Hello! Nang eskwela, nagmanga apo eh. Anak liling. Pila to, unsa to batang bilin? Panganay laki kana kadua. So grade 1 pagkatong kwan. Ikuan grade 6. Oh, grade 6 na. Dugay din na sundan. Pero bisir gidong mga nanay kay kanang ting eskwela ba. Kani po, tagsara po ibana manglaba, oh. Kisa may kwan niya? Si Sabet? Sumaylo ang trabaho. Nasa sa Kasumaylo. Kani po si Undoy. Biya do po ng tubig ah. Kaning batang gamay ko sampun eh. Kasabit. Kare. Kani ba? Ah, Kaning gidujan. awa. Oh, usa man ang gidujan di ay. Unla na kay dikan. Kamatis. Kayang bunog. Kinsa kaning batang gamay ha? Unla na kay natug tong anak liling. Duga na jud ko kani ani kay orag ni saka-saka jud ka, Mads. Taka dili kita. Wang apo ay gan. Tino dyan ang giingon, Mads, nga ogwa joy kaluoy mga anak to adjust mga apo na no. Apo na ni kuan ni tabang. Merong apo sa anak Excel. Asa na? Meron ng apo ang tabang na anak ni Excel. Itzel. Asa naman ron? De? Si katong sa nga atong bata? Dati? Oh? Sa Cebu trabaho minda na Naminjo na. bago pa dis November. Bugtong ra to siya no? Dahil manghud sa iso anak ng Bangkotern. Naka-anak ba niya sa buttered? Usa. Ako kayo. Umana pag sa Cebu ka trabaho. Eskwela mas magduwang. Hello, Inday. Mga ugaw. Nakaduaw ko guys sa ako ang kumari. Pila nakakatuig nga wa ko makaduaw na akong kumari guys. Mo tani tanda ko. Wa kalikaya guys ni subay si kumari sa ihang mga panghitabo siyang kinabuhi guys. Ingon na usab ako. Kay taud-taud na lagi mi wa man kita. Kagbay pa mga bata hanto nangapo na lamang pud mi. Nira gupod mi dire sulod sa Valencia sa among dapit guys, pero kinalagang tungod sa tong pagpanarbaho ka busy mao na nga karon pa ko nakatanda-tanda niya guys. Mo nang lingaw kay pag amo ang paghinabi. Ngamusta ko sa iyang mga anak og ingon pod siya sa ako pong mga anak guys. Pero medyo hayahay na ni siya guys kay ang ihang apo ug mga anak mo ay nagtambayayong sa pag nanamilit na ko ani guys, so mi lakaw na pud ko ani guys, nigawas na pud ko sa nili na pud ko sa among panimalay ani guys kay taud-taud naman ko din dapita.
Munang sa mintras wa pa ko mo lakaw guys, akong gipa gabidyo ko sa iyahang area guys. Ug nalingaw po ko ani mga talan-awon ani guys. Sa ilan ning dapit sa poblasyon. Arang inita po ani guys, mo anang po kog silong kay hapon ay noon ni pero aramang inita. Layo-layo yun guys sa company malay. Nakalugar lagi og lakaw. Nakita ko ani mga akasya guys, mga dagkong kahoy. Kani pasilong malagi ko aning dagko kayong kahoy kay tungod sa kainit lagi sa adlaw guys. Mas nindot yun yung nata sa ilawom sa kahoy mo silong guys kay arang bugnawa. Murag mawaswasan dito sa kainit sa ako ang paglakaw. So dili pa ko mo tapos guys sa akong video. Mo shout out sa ko ang mga followers, sa mga viewers guys. Sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Og pasensya na mo guys ug mara po lingaw na ko karong hapon na og ako mo yun guys. Daghang salamat. Bye-bye.